Usa ka low pressure area ang Nasigpatan haduol sa Mindanao. Apan menos ang kahigayunan niini nga mamahimong bagyo. Alang sa dugang weather update, aniya si Jomar Iclarino, weather specialist sa Pag-asa Visayas. Mayong hapon kinitong latest weather update karong adlaw natay gimonitor karon na low pressure area na adiri sa silangan sa General Santos City, South Cotabato ug kining low pressure area less ang chance na mahimo na bagyo or tropical depression. Samtang ang southwest monsoon or habagat ang paday nakaapekto diri sa kasadpang bahin sa Luzon. Sulod sa atong 24 oras na forecast ang tibok sa Central Visayas, lakip na ang Cebu Province ug diri sa kasadpang bahin sa Visayas, makasinatit ang init na panahon ug natay mga patak-patak na mga pag-uwan tungod kining localized na mga pagpanugdog ug kilat. Samtang diri sa Eastern Visayas, makasinati sila mga pag-uwan ug kini mga thunderstorms tungod sa extension ng low pressure area. Ang hangin sa tibok sa Visayas hinay nga na sa kasarangan ug ang kadagatan malinawon nga na sa kasarangan ang pagbalod. Ang dagat motaob sa alas 12:43 karong buntag na gitas-on sa 0.9 metros ug muhunas sa alas 4:52 sa kadlawon. Forecast para ugma ang range of temperature sa Cebu 26 to 33 degrees Celsius, sa Bohol is 26 to 32 degrees Celsius, sa Bacolod ug sa Iloilo is 26 to 33 degrees Celsius, samtang diri sa Tacloban is 25 to 32 degrees Celsius. Na equivalent na heat index sa tibok sa Visayas mo range sa 40 to 42 degrees Celsius, under siya sa gihapon sa extreme caution to danger na classification. Para sa atong extended weather outlook sa Biyernes ug sa weekend, in general, fair weather atong masinati, init ug natay mga isolated rain showers tungod sa localized na mga thunderstorms. Ang atong maximum temperature moabot sa 33 degrees Celsius, na heat index na moabot sa 41 to 42 degrees Celsius. Para sa atong monthly report, last month of June, ang pinakataas natong na-record na temperatura is 35.9 degrees Celsius, na equivalent na heat index na 43 degrees Celsius, ug ang atong minimum temperature is 23.6 degrees Celsius. Para sa atong nasukod na uwan sa tibuok sa June, nakatalatan 87.8 millimeters or na equivalent na 439,000 ka barrels per square kilometer. If you compare sa atong normal sa June na 190.4 millimeters or 952,000 ka barrels per square kilometer, na atay deficit or kuwang na 513,000 ka barrels per square kilometer. Kining 87.8 or 46% na atong na-record is under sa gihapon sa below normal sa month of June. Ang adlaw mo silang alas 5:27 karong buntag, ug para sa atong mga dugang detalye, mobisita ta sa atong mga official social media sites sa atong website sa www.bagong.pag-asa.dost.gov.ph. Ikan diri sa Pag-asa Mactan, DOST, ug para sa Balitang Bisdak, kini si Jomar Iclarino. Maayong hapon.